Higala, kumusta? Mayong gabi sa diha sa kaninyo nga nagsubaybay na sad niini nga programa diha sa atong buhi nga Dios. Jesus is forever with Bishop Weng Pacheco. Dalaygo ng Ginoo mga igsoon no, aniya na punta karon sa pinasahi nga higayon nga gihatag sa Ginoo para sa pag-awit no. Before ta padayon sa tong programa mga kaigsuonan, nasa tayawiton karon nga nagaingon ang tanan nga pagdaig, tanan nga himaya ngadto lamang sa atong Ginoo. Puno kong korona mo, nagidasok sa imong ulo. Midahili ang mili mong dugo. Matag sa madlabot sa lawas mo, kahapdusog sakit giantos mo. Kaluwasan kaayuhan ng ko sa tuno kong korona mo nga gidasok sa imong ulo. Midahili ang mili mong dugo. Matag sa madlabot sa lawas mo, kahapdusog sakit giantos mo. Kaluwasan o kaayuhan ng ko. O Diyos, ikaw lang, Jesus, ikaw lang ang mudawat sa among pagsimba. O Diyos, ikaw lang, Jesus, ikaw lang ang mudawat sa among pagsimba. Imo ang tanang pagdaig, imo ang tanang dungog. Ang purong-purong sa himaya ug kadungganan, kanimo ang tanan. Imo ang tanang pagdaig, imo ang tanang dungog. Ang purong-purong sa himaya ug kadungganan, kanimo ang tanan. Kung korona mo nagidasok sa imong ulo, midahili hamili mong dugo. Matag sa madlabot sa lawas mo, kahapdusog sakit giantos mo. Kaluwasan kaayuhan na ang ko. O Diyos, ikaw lang, Jesus, ikaw lang ang mudawat sa among pagsimba. O Diyos, ikaw
ikaw lang. Jesus, ikaw lang ang mudawat sa among pagsimba. Di mo ang tanang pagdaig, oh, di mo ang tanang lungo. Ang purong-purong sa himaya ug kadungganan, kanimo ang tanan. Imo ang tanang pagdaig, oh, imo ang tanang lungo. Ang purong-purong sa himaya ug kadungganan, kanimo ang tanan. Imo ang tanang pagdaig, imo ang tanang dungo. Ang purong-purong sa himaya ug kadungganan, kanimo ang tanan. Maayong gabi sa tanan, dalaygon ang Ginoo sa kinabuhi sa matag usa kanato. Another nga chance gihatag sa Ginoo nga maka-share na usab kita sa mensahe. Salamat sa Ginoo sa kusog ug bisan pa sa tanan yang gibuhat sa kinabuhi sa akong pamilya ug bisan sa matag usa. Dalaygon ang Ginoo. Akong mga pangumusta lang sa mga kaigsunan, mga bishop, pastor, bisan ang Manolo Portits Ministerial Association, ang Northern Bukidnon Interchurch Fellowship, BIMA, ang Jesus Reigns, 90% School of Ministry, mga pastors, ang uban nag-business, salamat sa Ginoo. Diag commercial, akong prayer sa inyo, akong prayer sa matag usa kanato nga ang plano sa Dios mao gyud matuman sa kinabuhi sa matag usa. Mao gyud matuman. Ako mga pag-ampo bisan pa sa mga kaigsunan nga nagsunod nining maong programa sa Jesus is Forever dinhi sa Christian Broadcasting Channel, CBC. Sa Hawaii, sa akong sister o sa mga followers sa Malta, sa Saudi o sa uban pang mga dapit, sa Davao, sa Cebu, dinhi sa Pilipinas, Manila. Salamat sa inyong suporta. Salamat sa inyong mga kinabuhi. Akong pag-ampo nga ang Dios magapanalangin sa matag usa kanato. Now mga igsoon, ang mensahe nga akong pagadadon karon, this is not opening, no. This last last week na ta sa gitawag og January. But nagpadayon gyapon ako mensahe, no. Nagpadayon gyapon about gyapon siya sa gitawag mga igsuon nga kana bitang application or reminders sa matag usa. Kaya tumiagi akong gina-share sa matag usa kanato ang gitawag mga igsuon nga wala gyud ganahi ang Ginoo sa mga bagol-bulan. Wala gyud siya ganahi ana. Ug mao na siya ang dako nga hindrance sa atong pagpangalaga diya sa Ginoo nga gusto ra bata malangit. Gusto ta nga makaangkon niya ng crown. Pero sa atong kinabuhi, no, ato dapat i-evaluate nga naman tungod kay dili nato mapugngan nga naa sa ato ang mga komentaryo, naa sa ato ang pagbagulbol ug naa sa ato ang mga reaksyon. Kailangan gyud nato na siya ma-evaluate sa ato mga kinabuhi. O kailangan nato na siya nga
mahibawan mga igsoon. Nan ang gusto sa Ginoo nga magalakaw ta nga putli ug matarong atubangan sa Ginoo ug sa mga tao. Para sa pagbalik sa Ginoo, ikapresentar kita. Ikapresentar kita nga walay buling ni kunot umansa sa atong mga kinabuhi. Now karon ang mensahe nga akong pagadadon mga igsoon kini gitawag og building your self-image. Our image. Kung unsa man ang images nga naa kita karon, either ang atong images naa nagapalo, nagasunod diha sa gitawag mga igsoon nga kabubuton or plano sa Dios. Praise the Lord, dalaygon ang Ginoo. Nga naman tungod kay daghan mga igsoon nga adunay upat ka puntos sa gitawag mga igsoon nga ma-establish or ma-create ang imong image. No, upat. Pero before that mga igsoon, no, nakoy basahon dinhi sa Jeremiah 29:11. Jeremiah 29:11. Kaya ako mahibalo sa mga huna-huna nga gihuna-huna ko alang kaninyo. Nagaingon si Yuba, mga huna-huna sa pakigdait ug dili sa kadautan. Sa paghatag kaninyo ug paglaom sa inyong kaugmaon. So ang plano sa Ginoo sa ato nga kinabuhi dili kadautan. Dili troubles. Dili kalisod. Ang plano sa Ginoo sa atong kinabuhi mga igsoon nga magmalipayon, mauswagon, magmalinaw. Mao ni plano sa Ginoo sa atong kinabuhi. Now kung evaluate nato karong panahon na mga igsoon, kumusta ang atong kinabuhi? Wala ba ka naglisod? Kumusta ang imong kinabuhi? Wala ba kay reklamo sa imong troubles or sa mga pagsulay na hitabo sa imong kinabuhi? Kumusta man ang atong pamilya? Kumusta man ang atong business? Kumusta man ang atong ministry? Nakita nato din mga igsoon, we need to building up. Oh, we need to build up. We need to create our self-image. Ug asa nato ni ibasi mga igsoon. Ang uban nagabasi sa ilang pag-create sa ilang self-image through their environment. Unsa may nakita nato sa atong palibot mga igsoon. Unsay na-learn sa mga bata sa palibot. Unsay nakatunan sa mga bata sa palibot. Diha nila gi-create ang ilang image. Daghan kaayo mga igsoon sa mga milabay nga mga panahon nga nakakuyog kita sa mga gitawag og mga missionary nga naga-share kita sa mga gitawag og pagkaon ngadto sa mga street kids. Ngadto sa mga bata nga wala kanang naay parents pero napasagdan. Ug naapod mga bata nga wala ginikanan. Ug walay nagbadlong sa ilang ginahimo o ginabuhat or nagakorek sa ilang pagkabata. Sa dali nga pagkaistorya mga igsoon, walay parental guidance. So na-create ang ilang kaugalingon mga igsoon sa environment. No? Wala sila pangandoy sa pag-eskwela. Kaya ang ilang hunahuna, kalas-kalas lang sa panahon. Ang ilang nga diin mabuhi sila, din malipay. Unang uban, ang pipila mga igsoon na nalulong sa mga bisyo. Ang uban nalulong sa dili maayo nga kaugmaon. Na wala tayong mablame ana kundi atong kaugalingon. Pero alang sa mga bata, mga igsoon, dako kay na og kaning kuan tulubagon para sa mga opisyales. Alang sa mga dagko na, alang sa mga hamtong na. Nga naman tungod kay naatay kapasidad nga unta sila dili mahitumpawak sa kadautan. Muna nga adunay mga agencies nga ginahimo o ginabuhat ang atong mga opisyales. Sila gina-cater, ginadala sa mga dapit nga diin dito sila kining i-edukar. Nga naman tungod kay kung magpadayon sila diya sa kalye, dili sila mahimong good.
kining matud pa nga maayo nga mga citizen ug madamlag. Tungod kay influensyado sila kung unsa man ang nakita nila diya sa gawas. Daghang kadautan, kining mga nagkadaiya nga mga bisyo nga naa sa kalibutan. So now, karon mga igsoon, naside ko nga kung walay naka-guide ngadto sa ila, walay mga nag-parents sa ila, walay mga alagad, mga pastors, mga ministers, mga missionary nga maka-guide ngadto sa ila, nagpabilin silang inosente sa kanang pag-choose nila, pagpili nila kung sakto ba ang ilang gibuhat o dili ba insakto ang ilang gibuhat. Pero kung aduna nay gitawag mga igsoon nga kining mga tao nga andam sa pag-cater kanila, and then nakakat-on mga igsoon kani mga psychologists, mga alagad sa Ginoo nga may experience gikan sa bisyo, gikan sa sala o kada kaning kining daotang binuhatan ngadto sa pagbag-o. So kaduna nay mga tawo nga pagagamiton ni ana, diha ang gitawag mga igsoon kay na firstly na build up ang ilang image sa environment nila. Pag naanay mga tao nga paggagamiton, mga pastors, missionary, so aduna na po'y another way to building up their image. Okay? Og salamat sa Ginoo ning mga tao nga concern. Ang pipila wala may pakialam. Walay pakialam. Gani, naa may daghan unta nga mga foundations. Extra ang kwarta. Extra ang ilang kanang income. Dapat mo share sila sa ilang income ngadto sa mga tao sa naa sa institution. Ang mga orphanage ang ayan suportaran. Ang mga foundation ang ayan suportaran. Nga naman, tungod kay naa diha ang mga bata nga walay ginikanan, walay nagatiman. Naa diha mga igsoon ang mga tigulang nga gikater. Kaya nga ato mga tigulang, dili pud tanan mga igsoon nga naatiman, naapoy napasagdan. Gani mga igsoon, na ako'y na istorya. Ang iyang edad daw kay 95. Gipangita pa niya ang iyang anak. 95 na. Gipangutanan ako siya, asa man nagpuyo ang imong anak? Ingon siya nga, wala ko kabalo. Gipangita niya, wa siya kabalo kung asa nagpuyo. No? So, ang pasabot mga igsoon nga naagay gitawag behind sa kining nagkabulag-bulag nga pamilya. O wala magkasinabtanay nga pamilya. Nga naman, kay wala dili na concern o wala na naghuna-una ang anak nga naa pa siya ginikanan. Ang ginikanan naghuna-una nga someday makabisita yang anak. No? So, kaila ang image sa anak naapotoy kining usa ka istorya mga igsoon nga ning usa ka parents, usa ka ginikanan nga nag-tricycle driver na lang siya. Ang iyang edad is 77, 78 ang edad. Tricycle driver. Then, aduna siya estudyanteng college, first year college, nga iyang gikarga. Og nangutana kining maong estudyante. Kumusta ka, tatay? Nagtatay siya. Okay ra ko. Wala ba kay mga anak? Ingon ang tatay, naaman ko'y anak na tulo. Asa man sila? Naana sila sa abroad. Nganong namasayro pa man ka tatay, nga tiguang ka naman. Ingon ang tatay, dili man may makakaon kung dili kumulihok. Asa man dayang suporta sa imong mga anak? Matud pa sa tatay, ang akong mga anak, adunay mga prinsipyo sa kinabuhi. Obligasyon daw sa ginikanan ang pagpaeskwela kanila,
og magpahuman sa pag-eskwela og dili obligasyon sa anak ang paglantaw og tabang sa mga anak sa ginikanan. So, mo itong nahitabo, mga igsoon, nagpadayon ang tigulang nga nag-tricycle driver. Tungod kay wala man lain way nga mabuhi sila. Hantod ni graduate, mga igsoon, ang estudyante nga nahimo na niyang adopted. O gani ikarga niya mga igsoon sa tricycle nga wala na ibayan. Niabot ang panahon nga nagkasakit na gyud si tatay. O ang iyang estudyante nagtrabaho na. Saka espesyalista nga doktor ang estudyante nga iyang gikarga. Iabot og 80 kapin, mga igsoon, ang tigulang og nahimo nang gipiyalan ang maong estudyante nga doktor sa usa ka dako nga hospital. Nagkasakit ang tigulang ug walay lain nga makalantaw or espesyalista nga makatan-aw sa maong sakit. Siya lang, katong estudyante nga iyang ikarga. Dugay silang nagpangita. Kining doktor, mga igsoon, dugay nagpangita sa maong driver sa tricycle nga gitawag niya tatay. Og pila ka tuig, mga igsoon, iya giyong nakaplagan tungod kay ang maong tigulang mao man di ay ang pasyente nga siya lang ang doktor nga makatan-aw sa iyang gibati. Nagkita sila, mga igsoon, o gi-adapt, natambalan ang mga sakit o gi-adapt sa doktor ang magtiayon nga mga tigulang. Sometimes sa atong kinabuhi, nga prinsipyo nga na-build up ang mga image anang mga butanga. Nga sometimes na mga anak nga di maghuna-huna nga to sa ilang ginikanan. Pero dili mong gyud untan at dapat. Ang mga anak dapat maglantaw kung unsay gikinahanglan sa iyang ginikanan. Wala man magsalig ang atong ginikanan sa ato permanenteng pagsupply sa gikinahanglan. Gani ang atong mga ginikanan nagapaningkamot kana, naay sila gitawag og mga pagpaningkamot nga naay gamay ikabilin nga tos atong mga anak, pero dili tanan pod. Naay mga pensyon ang mga ginikanan. Pero mostly gyud, mga igsoon, ako'y nakita, naagid ko'y dokumento nga nabasa nga naagi mga anak nga dili wala naghuna-huna sa ilang ginikanan. Mga anak, i-correct nato ang atong image gikan niana. Environment. Sunod, mga igsoon, na-create ang atong kaugalingon sa atong self. Sa atong self. Ikaw mismo nakabalo kung kinsa ka. Ikaw mismo nasayod kung kinsa ka. Gi-create ka sa Ginoo for a purpose. Gi-create ka sa Ginoo para sa iyong himaya. Kung ikaw na himong usa ka tao ang pag-create sa Ginoo sa imo. So pwede pod nga ang imong kaugalingon imong ma-create through sa pag-usab sa imong kaugalingon. Instead ikaw lalaki nga gihimo sa Ginoo, nahimo kang babae. Na ikaw babae nga gi-create sa Ginoo, nahimo kang lalaki. Pwede nimo nang i-develop kay ikaw man mismo nag-build up sa imong pagkaikaw. O accordingly, kung unsa man ang knowledge nga imong nahibaw-an, mga igsoon, gikan sa imong ginikanan. Siguro ang babae nakakita nga ang iyang ginikanan, kung mag-away, maglayog, or unsa pa ang kining sitwasyon nga nakita sa babae. Ingon ang babae, siya nga may pagmaglalaki ko. Na ang lalaki po, pwede magbabae na lang ko. Pwede siya maka-build up, mga igsoon ni ana. Pero mahimo siya gihapon nga kining gitawag og inosente anang mga butanga. Ano, wala siya laing dalan nga kinsa bako. Gibuhat ba ako sa Ginoo nga lalaki o gibuhat ba ako sa Ginoo nga babae?
No, warag doubt sila sa ilang kaugalingon ni ana. Pero according to the Bible, kung ang Bible mga igsoon ng atong paistoryahon, gi-create ka sa Ginoo, sumala sa iyang pag-create. Gibuhat ka sa Ginoo, sumala sa iyang pagbuhat kanimo. Mo na siya ang gusto sa Ginoo, mo nang kining building our self-image ay possible nga na-build up nato ang atong kaugalingon. Ang uban mingon nga pobre man ako nga natawo, pobre pud ako nga mamatay. Naman untay chance mga igsoon nga mausuwag. Naman untay chance nga moasinso. Na untay chance mga igsoon nga di ka magpabiling lisod. Magkalisod-lisod. Pero wala nimo buhatan nga naman tungod kay na build up lagi ang imong kaugalingon anang maong mga prinsipyo. So kailangan nato mga igsoon nga mahibawan. Ani katuloy isang yawa. You know? Nga adunay mga limbong sa demonyo sa atong mga kinabuhi. Adunay mga pag-occupy na sometimes sa ato mga igsoon magkabalatian, magkasakit. So wala naging pangandoy sa imong kinabuhi nga naman tungod kay na ang imong hunahuna mamatay ka na sa imong sakit, mamatay ka na sa imong gibati. Mga limbong mga igsoon. Pero kailangan natong i-build up ang atong kaugalingon para makasukol kita nining mga butanga. Makasukol kita sa mga pagsulay. Unsay gingon mga igsoon sa Isaya? Saan natong Isaya? Isaya 43, 1-3. Aban karon kini mao ang gingon ni Yuba nga nagabuhat kanimo. So first thing ang gingon din ni mga igsoon, si Yuba ang labing gamahanan nga Dios nagbuhat kanato. Og siya nga nag-umol kanimo. So iya pang ang giumol pa taniya, o Israel. Ayaw kahadlok kay nalukat ko na ikaw. Nalukat ko na ikaw. O natawag ko na ikaw, pinaagi si mungalan. Ikaw, ako, man. Ayaw kahadlok. So adunay redemption. Adunay redemption nga nahitabo sa ato nga kinabuhi. Dili na ta ulipon, mga igsoon sa sala, ni tunglo sa kinabuhi, ni unsa pa ang mga pagpamakak sa yawa sa kinabuhi sa matag usa. Okay? Sa diha nga ikaw nagaubog sa tubig. Ako magauban kanimo og sa mga kasapaan kini dili magalapaw kanimo. Sa diha nga ikaw magalakaw latas sa kalayo, ikaw dili masunog. Ni ang kalayo mo silao diha kanimo. Kaya ako siyo ba nga imong Dios, ang balaan sa Israel, ang imong manunubos gihatag na nako, gihatag na nako ang Ehipto, ingon, nga imong lukat. Utopia, Siba, nga puli kanimo. So dali ko ng Ginoo mga igsoon, wala na tayo oras, wala na tayo panahon, ako lagi challenge sa matag usa kanato. Dawato nato si Jesus nga ato Ginoo maduluwas. Magkinabuhi ta diha sa iyang plano sa atong kinabuhi. Dawato na to siya, biyaan na to ang mga sala, kalapasan, o magmatarong ta sa atong kinabuhi. Uban sa Dios. Sige, sabat sa akong pagampo. Amahan nga balaan, Dios nga gamahanan. Midolak kami diha kanimo. Nagapaubos sa among mga kaugalingon og nagapangayo og pasaylo sa tanan namong mga kalapasan. Ang Roma 19 nagaingon, kung isugid namo sa among baba, nga ikaw Ginoo mutuog kami, nga ikaw nabanhaw gikas mga minatay, maluwas kami. So kadkaron, ikaw na ang akong Ginoo, ug manluluwas. Kung giila ang imong pagluwas, lukat kanamo. Sulat akong pangalan sa libros kinabuhi. Biyaan na nako ang mga dautan og magkinabuhi nako subay sa imong pagbuot. Dalaygon ka sulay katapusan sa ngalan ni Jesus. Amen. Ang kung nay nagsakit, nay nagbalatian mga igsoon, ang Ginoo gamahanan, dili mo buong iyang kamot nga dili kaabot kanimo. Dili limitado ang iyang gahom nga dili makamilagro kanimo. Tanan mga igsoon pagamilagrohan si Ginoo.
Ang akong igsoon, alagad si Ginoo na paralyze, taga Kisulon. Karon siya arang-arang na mga igsoon, naka-recover na siya through prayer. So salamat sa Ginoo mga igsoon. Ikaw pod kung naigibating sakit balatian sa imong lawas, tuohi nga nay milagro mahitabo sa imong kinabuhi karon. Magampo ko. Amahan nga Dios. Hallelujah. Sa ngalan sa imong anak nga si Jesus. Aduna may daghan karon nga followers nga nay sakit na balatian, labi na niadtong naa sa ospital or naa pa silang mga balay. Nagampo ko Dios Lord God, whatever ng mga sakit balatian, mga balatian man o Dios Lord God nga depikto sa mga mata, depikto Ginoo Lord God sa tutunlan, depikto Ginoo Lord God Jesus, hallelujah, sa mga kidney failures, Ginoo Lord God, mga prostate Ginoo, nga mga depiktado, o Dios Lord God, tanan o Dios mga sakit balatian, paralyze. Ako o Dios, giampo karon o Dios, nga ikaw magahilis, magalaos, nga magawala o magaayo sa tanang sakit balatian, labi na mga cancer, sa ngalan ni Jesus, sa ngalan ni Jesus. Lord, salamat sa kaayuhan. Dalaygon kas walay katapusan sa ngalan ni Jesus. Amen. Pasalamati ang Ginoo sa kaluwasan, kaayuhan. O salamat sa Ginoo sa imong pagsunod. Maayong gabi sa tanan. Amen.